Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Mayong kabuntagon ka natong tanan. Welcome sa atong tulumanon GMA Regional TV Live. Inyong makita matag Lunes hangtod Biyernes alas 8 sa buntag. Hello sa atong mga kapuso din sa Central ug dito sa Eastern Visayas sa mga lugar nga maabot sa atong programa ng hinaot mi mga kapuso nga magpabilin gihapon kita madasigon sa pagsagubang sa lain na sab nga adlaw. Good morning, Kapusong Ses. Good morning, Partner Nix, and good morning sa ato ang mga dearest Kapuso viewers. Hi and welcome gihapon sa ato ang programa ning Kabuntagon. And we hope and pray mga Kapuso nga anaa kamo sa maayong panglawas and kahimtang this morning. And karon atong sugdan ang ato ang Kabuntagon with positive vibes. Kay kung kamo, hilig mo sa pag-kiay-kiay o pag-love diha, apil na mo sa GMA Regional TV Live Dance Challenge mga kapuso. Ang inyong buhaton, gamiton ninyo ang music sa ato ang programa o pagbuhat mo sa inyong mga dance steps sama ni ining gibuhat sa The Dancing Teachers dinhi sa Cebu Province. Watch this. Pagkabibo nilang mamsil, basig nag-break pa to sila sa ilang pag-print sa mga module. Mao jud, and very talented ang ato ang mga teachers dinhi sa Cebu Nix ha, may kay manayaw. Mao nga sa Manila, Yes. sa padiha dunay talento mga kapuso, apil na mo ipadala inyong video sa FB page sa GMA Regional TV Live, ilakip inyong mga pangan ug lokasyon sa higayunan nga kamo na sa makita ang inyong talento ug inyong kaugalingon sa telebisyon. Busa mga kapuso, unsa pa man ang inyong gipaabot, apil na ug ipasundayag inyong talento dinhi sa atong programa. Busa mga kapuso sa di pa mo manayaw din ha, mag-uban usab ta dinhi karong buntaga kay atong hinabion si kapuso young actress Ella Cristofani ug sayran ta ang iyang pagpangandam alang sa umaabot niya nga mga projects dinhi sa Kapuso Network. Ug ato sa mahinabi ang usa ka vlogger ug bushcraft instructor nga maghatag kanato og kasayuran sa kamahinungdanon sa kabukiran taliwa ning modernong panahon karon ingon man ang pag-survive taliwa ning pandemya ug mga bagyo. Ug ato sa ilailahon usa ka langyaw nga vlogger nga nahigugma sa kultura dinhi sa Pilipinas ingon man sa mga dialekto nga Bisaya ug Hiligaynon. Samtang karon mahinabi na ni Cecil si kapuso actress Ella Cristofani. Ila-ilahon ta ang usa sa mga young actresses sa GMA Artist Center. Mas starstruck o ma-inspire ta this morning kauban si Ella Cristofani. Mayong buntag Ella and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Yan, maayong buntag din po sa inyo lahat. Tatala po sa inyo, Miss Cecil. Yan, good day po. It's really a good day dahil makakasama ka namin, Ella. Kumusta ka na and kumusta din ang family mo? Ay, mabuti naman po. That side, of course, medyo
mahirap ang sitwasyon natin ngayon due to COVID. Pero all in all naman po, positive lang po, and happy naman po kami. Ella, we'd like to know more about you. Pwede bang mag-share ka ng 3 things about you dito sa GMA Regional TV Live? First fact siguro pa about me is, super duper hilig ko po sa cartoons. I mean like, hindi na po ako bata, pero sobrang hilig ko po sa cartoons until this age. Actually, mahilig pa ako sa cats. Like, I'm a big cat lover. I have 3 cats at home. Wow. Currently, yung isa, ningangat-kat yung chair ko dito sa gilid ko. And very family-oriented po ako. Kahit matagal ko na hindi nakikita yung family ko po sa probinsya, ayun. Kumbaga, pag nakikita ko po, still intact pa rin naman po. Ayan, so ano ka pala? You like cartoons, you're a cat lover, and you're a family person, Ella. Ayan. And moving It's on, true po. next question natin. You were one of those who dreamed, believed, and survived by joining Starstruck last year. How did Starstruck change your life, Ella? It changed me a lot as a person. Kumbaga noong una, akala ko madali lang. Kasi ko, oh my God, nakapasok ko. Akala ko madali lang. Yung pala hindi. Pero para sa akin, ang dami ko po natutunan. And I think it also helped me, or kumbaga parang minoldan niya ako as a person. So I'm very grateful and very thankful nakapasok ko sa Starstruck. And it changed me a lot. Ever since ba, itong pag-aartista na talaga yung gustong-gusto mong gawin, na ito talaga yung gusto mong i-pursue na career? Yes po, katulad din po na palagi ko po sinasabi, bata pa lang po ako at a very young age. Simula pa nanood ako ng TV, parang gusto ko ako din. Parang gusto ko maging isa sa mga bata na, ayun, ay kuma-acting or nag-ano, kumbaga like super na-inganyo talaga ako. Kahit before nagtatry din po ako mag-audition sa iba't ibang commercials, unfortunately hindi po, pero when I started na siguro like my early adolescence or into my teen years, medyo kahit paano medyo umu-okay. And here, dito na po ako. Nakakatuwa lang po na dreams do come true. Pero ngayon, what makes you grateful na naging bahagi ka na ng GMA Artist Center? Being a part of GMA is such a big deal for me. Kumbaga parang the inner child of me. For sure, sobrang tuwang-tuwa kung makakausap ko man yung batang ako. For sure, super matutuwa yun. Until na, hindi pa rin ako makapaniwala. At ngayon po, kaya super duper na-excite po sa interview. Kasi until na, hindi pa rin ako makapaniwala na naging part po ako ng GMA. Ella, may ano ka ba? May dream role ka ba na gusto mo sanang masubukan? Yes po. Pangarap ko po talaga maging bida kontra bida. Bida kontra bida man as kambal or like kontra bida naman tapos habang tumatagal magiging bida din. Yung po yung pangarap ko po. So Ella, ano yung mensahe mo para sa lahat ng mga kapuso natin? Sa panahon ngayon, kailangan natin yung maging positive pero wag lang sa COVID. So yan, stay home and stay safe. Stay safe din, Ella, and thank you for joining us this morning. Thank you very much po. Dili lang sa telebisyon, apan sa tinuod nga kinabuhi. Let's all dream, believe, and survive, mga kapuso, sama ni Ella Cristofani. Ug mubalik pa mi, so tutok lang dinhi sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, karong buntaga, atong ilailahon kining usa ka sugbuanon, author, blogger, outdoor explorer, mga kapuso, nagtudlo sa siya og survival skills, labi na sa mga kabatan-unan nga gustong magkat-on niini. Daghan-daghan gyud siya og natabangan na og hiker sabi mga kapuso, mountaineer, ubay gyud ang iyang mugipang buhat. Gawas lang ang hitabo kining pandemya karon. Ato siya kumustahon si Sir Ruel Jing de Igurola. Good morning, sir. Good morning. Hello. Daghang salamat, Sir Jing, for joining us this morning. Can you tell us your story, sir? Nganong nahilig madyud ka ani sa outdoors, sir? Sa una pa ni, bata pa ka? Yes, I have kanang mahilig jud ko sa outdoors. So kadat ako sa kong lolo sa gamay pa ko. Then sa Boy Scouts until sa time uso ng mountaineering. So sa Kisakag Bukid. Then ikuan until ni sikat sa ning kuan kanang mga
survival TV, mga bushcraft. So ako nabantayan nga nga mga diferensya nga dili mao. So akong gitudlo og tarong. Bushcraft, sir, is ang pagtudlo nimo sa mga survival skills such as kining pananglit, pagluto nga naa ka sa kalasangan, sir, unsa pay uban nga mga skills nga ayang makatuna nato. Yeah, magluto ka kanang wala mga gamit. You have to improvise. Improvisation is ang bushcraft. So sometimes tawag ko na sa primitive living skills. So you have to improvise, you have to use the kind of resources sa kalasangan sa atong makita. Anywhere sa dire sa urban areas, you have to improvise. Nganong gikinahanglan man ni sir para nato kaning mga mahingon tag survival guide bisan kanang nagkamoderno ang panahon apan kung mo suroy ta mo adto ta ni mga lugar, sir, sa bukid Pananglit, nganong gikinahanglan man nga makakaton sa taginagmay ini? Most of the time kanang mo bigay ang technology like kanang mo usually ang unang maapektahan kanang mga cellphones. Signals wala na kay kanang kanang wala na kay contact sa outside world, no? Like nahitabo sa katong sa Ormoc, then sa Yolanda, sa Tacloban, wala kay contact outside world, then ikaw na lang kay ikaw na lang kay manay kay sikay sa magbilingon. Sir, usasad ka sa nag-advocate aning Highlands Trail diri sa Cebu, unsa man ni siya, sir? Cebu Highlands Trail is kanang akong establish nga kanang agianan nga magsugod ka sa Santander, Liloan Santander mo abot ka nga to sa Bularaki Point sa Maya and Bantayan. It's 400 kilometers and it could be walk 30 days. 30 days malakaw nimo. Asa mga magsubay sa bukid yung ka magsubay ini, sir? Sa bukid di may magsubay. So usually musubay mis mga kadalanan o wala na dan trails na. Usually sa north mas daghan ang trails. Daghan na ba nga nakadiscovery ani, sir? Ining imong Actually ang nakalakaw pa ni gamay pa nakalakaw ani. Ako na guide vlogger, magtiayon nga vlogger, ako na guide primero. naghisgot naman jud kas mga nindot diri sa Cebu, sir. So daghan kay tang nailhan na nga mga ilado nga mga tourist spots dinhi sa Cebu province, apan daghan pa gyud ay ang mga maingon tang underrated, mga undiscovered pa, sir, nga mga lugar nga ayang explore. Yeah, daghan si kayo. Kali sa ako paglako is I musaka ko mga bungko. So ang kanindot sa nimo maglakaw ka makita nimo both sides sa Cebu ang mga dagat. Kita nimo Bohol, Canyon Strait sa Negros o sa Bohol Strait. Makita sa nimo. Okay. Kung naka sa peak, sir, makita nimo ang magsigka-pika, sir, nga side sa western o sa eastern side sa Cebu Island, bali. Then nindot ko lang basta nindot jud kay green kay tanang palibot. Then ang hangin bugnaw kay hangin. Then ang mga tao sa nato is mga friendly po mga tao. Sir, di ba ang Condé Nast murag mipangan sila sa Cebu nga best island. Nganong nindot man ang Cebu, sir, coming from you nga nakabisita na gyud sa halos bisan asa diri sa Cebu province? Actually ang sa Cebu sa kay nanamangutanan na waterfalls, na dagat, and then ang lasang natin mga pocket forest nga makita sa ubang mga tao. Then ang mga views nindot kasanan. Sir Jing, mensahe nimo sa mga nagtan-aw nato karong buntaga, sir, sa ibuti mo ipaabot sa atong mga viewers. Importante lang is kanang follow lang gyud sa protocol, no? Dili man na para ni sa atong atong makaila, atong nasa atong banay, ato nang protektahan sila. Alright, magpasalamat big dako, sir, sa imong pag-share sa imong story sa atong mga viewers, si Sir Ruel Jing de Igorola. Salamat, sir. Salamat. Good morning. Thank you so much. Good morning. Balik po mga kapuso, way buhi ay. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, ilado na gyud kaini siya sa social media og followed by libuan kaayo nga mga tao dinhi sa Pilipinas ug sa gawas sa nasod. Amerikano ni siya, mga kapuso, nga vlogger nga nahigugma dinhi sa Pilipinas. Atong ililahon karong buntaga si Carson Moody, mas nailang si Kaloy. Good morning. Good morning, sir. Kumusta?
Daghang salamat, Sir Kaloy. Maayo ra ikaw, kumusta man sab? Karong panahon na. Okay naman, gwapo gyapon. Wow. Sir, can you tell us your story? Kaloy, naunsa ka pagkaabot diri sa Pilipinas o nganong nahigugma ka man sa Pilipinas? Sige, so katong 2012 niabot ko diri tungod sa akong simbahan. So naka-missionary ako. So 2 years ko nag-missionary sa Negros Occidental. So halos akong mission hilagay noon, pero naidua ka lugar na Bisaya. So dito ko nakatunog Bisaya sa Gihongan ug sa Escalante. So dito gyud ko nagkatunog Bisaya. Pagkahuman sa akong mission, niuli ko sa US. O 2018, ibalik ko diri. Nasugod ko vlogging hangtod karon. Mao na. Kisay nakapa-aghat nimo Kaloy nga mag-vlog? O then, unsa may naa sa vlogging, anong murag mas na-interest man ka nga mobisita sa lain-laing lugar dinhi sa Pilipinas? Nakaila ko sa mga tao. Ang usa ka friend nako taga Davao. Siya nag-ingon ako na kinahanglan ko mag-vlogging kay kapul ko daan mag-Bisaya. So siguro magana ng Pilipino. O ganan po ko mag-travel, so ako ray appeal sa vlogs, unsay akong travels. How is it like, Sir Kaloy, karon nga murag you're followed by about 1.5 million nga followers na sa FB, 800 plus sa YouTube. Kumusta? Isip usa ka murag social media influencer. Malipay lang ko, basta naay mo atubang nako or naay nagtanaw sa akong vlog, syempre. Unsay mga favorite topics nga imong gina-vlog? Travel good, akong paborito. O syempre mga pranks or social experiment. Basta lingaw akong vlog. Di ko ganan mo vlog basta boring ang adlaw. So mao dili siya everyday. So pag may adventure lang or may lingaw yun. Malingaw man mi ani imong mga prank nga labi na nga ang mga tao magtuo, dili mag-expect nga kaantigo ka ika mo Bisaya, mo hiligay nun. Bitaw. Oh, dito sa English only prank sa Cebu. Oh, lingaw na kay Murag kauna before kay karon murag halos akong following dito gyud sa Cebu, diha gyud sa Cebu. So before gamara akong following, so dili sila kabalo ko magbisaya. So mao nakurat sila. Naningkamot sila mag-English. Okay naman ilang English pero syempre nalipay sila pag kabalo sila na Bisaya di ay ko. Sir, mura ta mag-fast talk kuno ba? Favorite province nimo dis Pilipinas? Akong oyam nagtanaw na ako karon dapat kamigin daw. Ganito siya. Ngano kamigin man Sir Kai? Jada kayo. Gamay siya na isla karon na dagan adventure, dagan falls, dili pa sikat kayo, dili siya crowded ba. Favorite Pinoy food? Bicol Express. Ang usa sa pinakalami. Kabalo na kamuluto Bicol Express? Dili pa. Di ko makapagluto. Favorite Pinoy expression? Ani? Ito daw? Anak gidi ay sir? Kinsa may mag-anak expression ba? Sa Filipino. Sa daw? Nalibog ko sa una. Unsa di ani? Ano gi-abot ka ba? Unsa may pasabot ana na expression di ay sir? Wala sila kadungog. Na unsa daw? Usap. Ana di ay favorite Filipino kunoy or Filipina? Si Zoe Palier. Of course. Betaw. Of course, favorite Filipina gyud. Gamay lang kaayo Kaloy, na alam ko kuan po di mo murag test lang pod sa Pinoy or Bisaya nga vocabulary. Sige. Okay lang? Samang. Di ko kabalo na. Murag Tagalog man na. Muraog, unsa? Murag Tagalog man na. Cementerio, sir. Cemetery. It's another term for cementerio. Bisaya lang, binisaya lang yun nun kaayo. Pansayan, familiar ka? Unsay pansayan? Pansayan? Dili pod. Maulaw ko ani. Sige, hear it. Pansalan. Unsa? Matsalang? Pansayan. Unsa na siya? Pansayan, sir, is kuan, CR. Murag kasilyas. Grabe, oh. Wala ko kadungog ana.
Karon pa lang. Wala ka kadungog, ana. Sige lang, at least, Wala bago na additional na words sa imong vocabulary. Ikatulo, sir. Ako isulat. Isulat, ikatulo, Kaloy. Lawak sa ringan. Loading pa. Nalibog na gid. Dapat medyo sayon ng pod. Unsa daw? Unsa na daw? Lawak sa ringan, sir, kay classroom. Oh my gosh. Mo ba? Unsa di kalawom ang imong Bisaya vocabulary? Kinikalalom siguro. Ambot lang. Sir, unsay naa sa Pilipinas nganong love kay nimo ang Philippines? Bisan lisod ang pangabuhi, malipay mo gyapon. No? Basta positive kaayo ang attitude diri sa Pinas. Sir, for the benefit of our viewers, lambi pwede si Ma'am Zoe pwede tapad lang nimo mo message na lang pod sa atong mga Sige. nagtan-aw karon, Ma'am Zoe. Oh, sige. Tada! Hi. Message lang ninyo sa atong mga followers murag daghan na kaayo ang nakaila ninyo, libuan o milyon na gani sa Facebook. Unsay mensahe nimo, Ma'am Zoe o Kaloy? Message to them? Siyempre, una sa tanan, dako kaayo among kalipay o pasalamat sa inyo sa pagtan-aw, sa inyong constant support. Unsa ba gyud? Salamat sa pagtanaw ug amping mo tanan. Bisaya ni siya. Bisayang hilaw, Jod. Thank you so much. Laom ra dito akong Bisaya di Ma'am Zoe. Sige lang kay. Lalo na. Nosebleed ko. Nosebleed. Abi na ko mayong ambot sa kanding nga naibangs. Ambot. Hindi naman bangs. Thank you so much for joining us. Daghang salamat sa good vibes karong buntaga. Thank you. Sir Nico, salamat kayo. Sir Nico, bye. Bye-bye. Thank you. Sa BizTalk, nakauban ni Cecil Kaganiha ang usa sa atong mga bag-ong kapuso, si Ella Cristofani og mipasabot kung giunsa niya pagpalambo sa iyang talento pinaagi sa pag-immerse sa iyang kaugalingon sa linlain nga mga acting workshops. Og naila-ila sab nato ang Sugbuanon nga explorer nga si Ruel Jing de Igurola kung giunsa niya pagpalambo nining gitawag nga Highlands Trail dinhi sa Sugbo ug ang panghinaot niya kitang tanan makakaton og mga survival skills sa kabukiran. Ug sa katapusan hinaot mga kapuso nga nalingaw mo sa mga paandar sa Bisayang Hilaw si Carson Moody uma sa ilang Kaloy kung giunsa sab niya pag-promote sa Pilipinas pinaagi sa iyang mga vlogs o sa lain-lain niya nga mga social media platforms. Naga-follow magyud ni Sil ni Bisayang Hilaw. Malingaw jud ko sa iyang mga adventure Sil. Og happy kay siya, proud kay siya nga i-promote yun ang Pilipinas. Daghang salamat kaayo Bisayang Hilaw sa pag-promote nimo sa Pilipinas. Daghan man noon ni sila Nix no mga foreigners na Pinoy at heart. Sa karong panahon na daghang salamat kaayo kang Bisayang Hilaw kay most especially karon na kailangan og pag-uplift o pag-promote kining ato ang local tourism ug kanang iyang gibuhat para kanato. Tungod sa pandemya murag na sugamak yun so mas maayo gyud pod nga matabangan din ato. Yes. Busa mga kapuso, karong buntaga do na kami ibilin kaninyo nga words to ponder. Investment in travel is an investment in yourself by Matthew Carsten. Kung mo travel na kita pohon Sil kung mahuman lang ni. Yes. Mga kapuso, sa mga gusto mo preview pagbalik mong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Sa among YouTube channel sab sa GMA Regional TV, please click subscribe. Daghang kay salamat sa inyong padayon nga pagsalig pag-uban kanamo matag buntag. Thank you for joining us this morning mga kapuso ug hinaot nga nalingaw kamo sa ato ang episode karong buntaga. So magkuyog lang jud ta every morning dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Kita-kits pag-usab mga kapuso, that in all things God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always.